Ako si Mrs. Marivic Dobrea, akong bana si Jurandi Dobrea. Nakoy duha ka anak, si Justin Mi ug si Jomar Dobrea. Nagpuyo sa Purok Pluto, Balutakay, Pansalan, Davao del Sur. Ang among panginabuhi mag-uuma before karon murag nag manage siya sa isa ka kooperatiba. Among kinabuhi sa una, partig yung lisura, 2003, katong nagkasakit ako ang anak nga lalaki. Tapos, nanghangyo mi og kwarta sa mo ang pinanser sa gulay. Tapos, pag abot na mo dito ka nang gibalibaran ka. Pinakalisod nga experience na ko sa akong kinabuhi. So, mauto siya nga kanang tungod ato naningkamot jud sa kubana nga makalingkawas jud sa kalisod, pero tungod kay bag-o lagi kang sugod, dili pa siya dili pa gyud makakuan, so wala man mi ikagasto. So niadto ko og lain nga kanang kuan kanang mamalitay og gulay, so nasuko siya kay nganong giwarik daw nako ang iyang gulay, pero ang purpose gyud ato nga makabayad mi sa ospital. Mamo na to nga dili na gyud mi mo kanang hunong og paningkamot kay para ang katong panginahanglan sa among mga anak, or kanang for example kami magkasakit na mi ikabayad sa ospital, hantod nga baski pinakagamay nga kwarta gina-save jud na namo sa akong bana kung naa siya kanang sobra, kay para kung simbak ko magsakit kay wala jud PhilHealth ato nga time, lisod pa jud kay ang dalan dinhi kanang basta tanang kalisod murag naa gyud ato nga time. Unang hangtod karon wala jud minihunong og paningkamot mo tong pag time sa kuan pagka 2011 na minabasa dito sa tubangan sa DSWD nga isa ka ba sa minilyon nga pinakapobre sa tibuok Pilipinas. Mao to nga nisulod mi tulo mi ka worker nag-apply dito. May gani kay nadawat mi nila na survey ang among balay. Ito na appeal mi sa programa sa Purpose. Nagsabot mi sa kumbana nga ang first release sa Purpose mong ipalit og kanang baging bagani kay para nang nag-start naman pud to nga naay nag-inganyo nga magtanom og mga kape nga tabangan ang mga farmers nga kanang instead nga magsige kag tanom og gulay, dapat na kay sustainable income nga kanang dili ka magbalik-balik og tanom. So matong naka-decide naka-come up mi nga kanang kape amo ang i-project. Unya timing lang pud to nga kanang ang programa ang DENR na kanang kung kinsa tong naay na seedling nga kape, tapos ilahang bayaran, tabangan mo nila sa pagpatanom. So mo to nga nakakuan mi nakatanom og kape, tas timing lang pud kayo nga na NGO nga niabot murag kanang kuan na gud siya ma'am, murag kanang sa prayer ni mo katong giingon ako nga one time nagpray ko dito sa amo asing area, niingon ka nga Lord kung given a chance nga imo kong tagaan og time nga pwede ko makatabang sa among community, kay ingana man pud gud ang tanang sitwasyon gud sa mga farmer diri ma'am, kanang mura siya kanang pait jud kay ba. So given the chance nga imo kong gamiton nga para makatabang sa uban niya, matabangan pud ako akong pamilya. So naana jud NGO nga ni Saka dinhi nag-assist kung unsaon pagbaligya ang mga kape nga dili lang diha sa local traders kay barato kay siya. 2016 gihimo ko niya advisor nay mga trainings and seminars. Ako ang ginaduso sa mga member god nga ma'am ikaw lang dito kay kabalumi nga kasabot kag English, kay ang kasagaran pud nga mga trainers mga Amerikano ba. So in return pud ana katong nagrab na nako tanan nga mga trainings and seminars gina-impart pud nako sa mga kauban nako nga officers ug mga members sa mga association. 2017 na ay competition sa kape, pero unluckily wala mi nakadaog, pero although nabilong na siya sa specialty coffee unya 2018 kay gusto lagi namo kanang ikuan jud mababirahon nun jud namo tong mga farmers nga dili pa kabalo mo process. So ni apil po og competition, pero dili ako ang kape sa mong farmer kay kato siya nga farmer kanang bulad lang magunya sa trapal ihang kape mo to nga gina-correct na mo siya hantun nakadaog ihang kape as second placer, pero ako ang processor.
sinugdanan nga murag nailhan ang amuang kuan kay ang pag-start man gud namo sa una kay collective way of marketing lang ang amuang kape tapos barato pa kay siya. So nidaog siya as second placer sa tibuok Pilipinas. So motong nadala ko dito sa US para mag-represent dito sa kuan sa Philippine coffee industry kay niadto ko sa US nga wala lang gyud ko nagdahom nga ang isa ka pobre o yamot nga tao makaabot sa US nga baskig walay pamasahe nga piso. So pagka 2019 kay gusto jud ko moadto sa Boston na pod. Naningkamot ko kung sa kanang palamion gyud katong ako ang kape. So mao na to ang katong kape nga amo ang gitanom atong 2012. Naka first man jud dito sa De La Salle University sa Manila ang awarding. So niadto na po ko sa Boston, Massachusetts para mag-appeal og kanang coffee exposure. Na amaze ko kay giordiran ko og 20 tons nga kape. This year, nakadaog lang gihapon amo ang organization nga gidala nako as chairman. So, murag lucky kayo ang mga farmers kay mabaligya naman namo sa mahal nga presyo. So, makaginhawa na gid ang mga purpose beneficiary nga membro po sa mga kooperatiba. Manggoy FDS monthly ang purpose. So kung ikaw as purpose beneficiary pobre ka, kung naminaw lang ka sa mga family development nga gina-inject sa mga municipal links sa matag-usa sa mga purpose member, nya imo tong ikinabuhi imong i-apply. Tapos kay katulaging ako adyong dili malimtan katong sa financial literacy na kailangan di ay kung nakay income dapat savings una usa ka mo gasto kay kung balihon nimo kanang gasto then usa ka mo savings so wala kay matigom, wala kay ma-project sa inyong panginabuhi, so wala kay makita after all. Then na dapat naapod kay kanang goal, dapat na kay mission na kay panglantaw for the future. Kay kung wala na siya sa agsaag pod, so wala kay mapadulngan ba, dapat na kay pangandoy, dapat na kay ambisyon para sa inyong future ba, kay para dili na mo maglisod hasta pod ang imuhang mga anak mapaeskwilan nimo og kanang kuan tarong, tas mapakaon pod nimo sila og tarong. Ang unang-una na kong pasalamatan isang purpose gyud kay dako gyud kay siya kanang nahimong part sa amo ang panginabuhi labi na sa health. Kay kanang instead na kami pa ang mubayad sa mong PhilHealth, so na-save na to namo. So isa to siya ka factor nga dako jud kay katabang ang purpose sa amo. Then amo siyang gihimong kanang murag stepping stone nga diha gyud mi makalingkawas sa kapobrehon kay tungod atong cash grant nga ilang gihatag. So mao to siya way nga nakatanong mi og kape nga kanang nakapalit mi og baging bag, tas nakapalit na natanom na namo ang kape karon. So mao na siya ang among sustainable income nga among gina-harvestan karon. So mao na pud among gina-apil-apil sa competition nya, mahal na pud kay siya price. Then ikaduha, ang karon nga naila na ang among organization ang tanang tabang sa different agency to pareha sa DA, Department of Agriculture, DTI, DENR ug tanan nga mga NGOs nga nag-assist sa amo, labi na ang SDI Boca kay dako jud kay silag factors pud ma'am nga nakatabang jud sa amo nga mo uplift ang among panginabuhian. Kay since nga nag-apil-apil mi during sa FDS nga time sa purpose, dito pud mi na open amo ang hunahuna na dapat di ay ang isa ka tao dapat mag-apil-apil siya kung unsay kalihukan sa ilahang barangay kay para mahimo siyang empower. So tungod ato nga training sa purpose or seminar sa purpose, dito yuto siya nag-start nga nganong hangtod karon na nagunit kog isa ka organization nga inila na siya sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok kalibutan.